Nanunga-tunga na sa unang semana sa pagbukas sa klase sa public schools apan may miapas pa sa pagpa-enroll sa pipila ka eskwelahan. Sa lungsod sa Compostela, aduna pay ubang estudyante nga mi-shift sab gikan sa online class padung sa modular learning. Anay ang report ni Nico Serino. Sa moabot 2,500 ka mga estudyante sa Compostela Central School, gibanaba ng 5% niini ang nag-online class karon. Aminado ang mga magtutudlo, challenging kini. Ang mga teachers sa IT lab magklase apan usahay kuno mupalyar gyud ang koneksyon. Ang mga estudyante nakasinati sab sa problema. Gani ang uban mipahibaw nga mo shift na lang sa modular learning. So nakita nila nga dili gyud okay ba ang online tungod kay una kung naaman sila ay gadgets, cellphone or laptops, computers, ang internet connection magud mo ay problema kay di magud stable. Gisiguro hinuon sa mga magtutudlo bisan online learning mapadalhan gihapon ang mga bata og soft copy sa modules. Nagi tayo nga mawagtang doon siya ang signal. Hindi mo kang sila ang maestra o ang estudyante? Ang both good. Samtang sa modular learning, padayon ang pag-reproduce sa mga modules nga iapod-apod. May mga plastic containers na nga giandam aron kasudlan sa mga modules alang sa kabataan. Nakig-alayon ang mga teachers sa taga-barangay alang sa common areas nga binlan niini nga maoy pick-up point sa mga ginikanan. Ang first yun na mo isihatod jud sa balay. O jud na kapinangga ang mga estudyante. But considering the modules and the sugbo boxes nga very difficult to carry into house and nahitabo naa sa uban na may mga learning center o barangay learning center na gi-drop by. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.